Karong adlaw nagsugod ng enrollment sa mga pampublikong tunghaan na pinagi sa online aron dili mag-abot ang mga magtutudlo o ingon man mga tinunan. Luyon ini ang kabalaka o kahingawa sa mga ginikanan o mga tinunan kung why makasakay ba sila sa new normal. Ano ang report? Sa Bukirang Barangay sa Sirao, sa Dakbayan sa Sugbo na abtan namo kining manag-agaw nga si Julien ug Rani J. Bit-bit nila ang cellphone kay gusto nilang mabansay unsaon sa pag-connect sa ilahang maestra aron magpa-enroll. Matod sa duha ka bata nga excited sila sa lahi sa naandan nga ilang pagpadayon sa pag-eskwela kay high-tech na sa cellphone o computer na ipaagi. Apan, admitido sila nga lisod ang pag-online kay hinay ang signal sa ilang dapit. Cellphone ra. Og laptop. Kusog ang signal. Mag-wifi raman ko. Og 30 para one day. Okay, so kusog ang signal. So okay ra ka kung ina na ang kuan sa inyong eskwelahan. Oh. Okay, ikaw. Okay ra sad. Okay ra. Nganong ganahan man jud mo mag-eskwela? Para magkat-on ko. Nya katong inyong mga classmate nga walay laptop, walay internet. Di mo maluoy. Maluoy. Samtang si Claudette, nangamo lang kay igo-igo lang ang kita alang sa iyang upat ka mga anak. Maglisod yun siya sa paggukod sa modernong pamaagi sa pagpatungha. Busa plano niya nga papahuwayon lang una ang mga anak ug ipabalik na lang sa eskwelahan inig mahibalik na sa naandan. Magpataod ko internet sir, wa man jud ko'y kaya sad kay nagtrabaho ra bay ako diri tindahan katabang. Yung ba na sa trabaho? Mangubra ra sad niya sa makaubra usay dili. Una nang iklaro sa Department of Education nga why mahitabong face-to-face enrollment aron malikay sa COVID transmission. Dili na usab sa eskwelahan ang enrollment. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.